Tumbangis. Namatay mag-usap ka tanong. Sabot na yung Agad na mga mundo, mga nilang nagdawag yung panakon. Kumakaya ba? Uy, pre, may adlaw dia, pre. Uy, may adlay na pa pre. Den. Samaya itong istoryahan na dali. Okay, maayo dia, pre, kay gilaay mo taman sa balay gud niya. Naglami, ikaw halang-halang ba? Ligyan mo gaginuhig manok, pre. Kita Ano ka pre kay? Matay linahan sa kami nawang yung bisita ka na wala. Magbarog lang. Mag-istorya ng tarong ba? Nakay mga manok diha, lagi, pre. Sus manok, isigutan mo pre. Karaghan ng manok, kapasag ng manok nga ni. Pero kana lamang lungwa, may panakot mo na hindi may magihaw. Sus pagka mismo asin, wa may... Pagka pobrihan mo, pre. Mismo asin wala iyo mo. Wa, hindi may mga butang nga pre. Kahit pubuhin na may gado. Ako pa nimo, adto pala nung tribusyo kay naslay dahang kapanakutan do. Katangaran lang hapit mga dilumbay ng tangan hapit do. Ano ba, tulo ka dupag nito. Tangad la. Ta? Tana. Tara, ako na kay... Saag ka, isang lang ko to. Uy, no. Adon pag nasi tulusyo sa laron man pre kay anong makaihotag man kung wa jo. Aw. Lagi ron. Hapit ating panood to po. Kung na si tulusyo sila siguro kayo tumunok ko namin nila panakot. Aw. Busog kita ron. Wa si Tiburcio ron. Atong kawato. Tangad. Dili to kawaton nila. Dili mo kung nasi tulusyo manghatag mo sila dili na may jawab ba. Ano pre? Niyo do. No. Ingal pre. Ato dini kawaton, pre. Nakay ka naggunjal kasi ka nagkawat ba? Nagdili na kawaton kay butan na si nung Aw. What ay maihaw na manok na, pre. ala, mamakay mong gusto kawaton yun to. Aw kana. So ay supak ba kay aron makakaon na ta. Ayo. Introduksyo. Wa jo, makawat ning tangaran ron. Kawat sini, pre. Kaya pa naman ng mga pre. Kaya ko agad. Hindi ba sa lujo ito yung si Nigbas na ba ito? Ano mas kumuagi? Anak agi kay anak ko ari. Nya ako yung matagbasan ng tiberasyo. Bahala ka kay alasan sino na. Muna diha. Bahala ka niya kagi. Uy, gamay na tangaran. Ay, di ba takot? Ay, sus. Mo anak tanagi. Aw. Sige, ikaw kuha. Tangad ya. Ako'y kuha ring sibuyas na. Oh, islihan na kayo. Meanwhile. Na mga alo-alo nangawat sa kubiyas panakon di ako at yawan-yawanan. Sama na? Uy, si Pablo! Kisa mo ko dumi, Pablo?
sama na style ninyo. Binuang ninyo ba? Sugem, may abot ng negosyo na. Nangangaan naman na mong dangat ko ba? Gutom na po kayo. Huwag mi may hunahunaan kaysa maghuwat mi nimo. Na, masamot ka gutom. Mako lagi na. Kasi pagtanom na kuha na sa una, nanabang ba mo? Pagkuha na ko ang tangana, ladyo tanawa pa ko nakuha. Apa ko rin, damping yung naman, kuha nga mong kumatan ko. Napa yung kauban yun, gidong ko sa mga og kinang mag-iayog manok bisa kay bang mga ipanakot. Paluma og buhig manok niya. Way mga lamas na gipang tanom. Ug wa pa ka hindong sa mua og naggalgal ka kanang mag-iyaw tag manok. Di ni man yun ane. Ahala, sige. Sunod mo na kuha rin. Ay, student ko rin ka. Yan ya. Una daw. Ikaw ba siya tong kawaton doon eh. Kaya ako pod. Wa pa ka ingon og mag-iyaw tag manok dito magngawat ane. Sukan ang gani ron. Ano daw? Taga po kay. Oo niya, di mo day mukuan pod. Ngawat dito tayo, dugay pagkakaibot sa mga ide. Abot na kasakpan, ulit ng tataron. A few moments later. Nga nung nangawat na sa kong tangan. Kanang tanga din para sa tanan. Kaya pagtanong na ko na, ako ra usa. Ang ikaw, kinsa mo kang kahanag, luspad naman ka, anak ko, kanto. Ikaw, kasugas ka, mura pagkakote. Himong tangad, wa katanong. Saan yung bayag simento? Iwa katanong? Kadako yung nataran, oh. Sabi nung... Talaga minuti negosyo. Napaselo man ako, sunod. Ayan ang bata ha, kay... Awaton ta sa to silingan na, daghan pa itong silingan. Barog na, barog. Barog na! Sing katawa mo, mag-alat. 1, 2, 3. What's up mga karan? Hi mga karan, Happy New Year kaninyo diha. Happy New Year. Ay paglimot sa pag-subscribe, Pag-share. Comment. like, at pag-pislit sa notification bell. Salamat mga karan. Bye-bye.